kanang day man. sa mga tao ba daghan makay libakira no, Sundain na ng mga libakira dira. daghan kayo chismosa, daghan kayo himantayon daw biday kanang sa lamigas Unsa naman to sa lamigas? na lugar gyapon chismosa diha libakira og himantayon. Ambot lang pero murag wala mo siguro oy. Ngano man di ay nakapunta na ka ana. Unsa kaha day no nga mahimo na lang tang lamigas. Nakapamahaw na kayo basi Okay. na nila na imong utok. Basin ba walay ka pamantay dadto. Mahimo na lang ka tang lamigas day no. Kay maura man gihapon kay sa tao kay magtrabaho man ta kay para makakwarta kay para makakaunta Ano nga? na may panglamigas dahi kay libre kayo yang kaon magkugi lang siya trabaho dili na pagid siya magkinahanglag kwarta iguro siya magtrabaho libre pagid iyang kaon. Oo, iguro siya manakot. May pa malamigas na lang taday no. Oo, kay naay mo matawag ilamang kuhaon. Kahit para sa malibre atong kaon ba. Pero dili ko manahan malamigas. Ay, matumbang ko sa tao na naay bagyo na ditsura, maanog ko kayo. Na dili man sad ko matumban og tao, dili man sad ko mabahaan kay manago man ko. Pag di ka naay bagyo, di man kakabalo. Manglantaw man ko sa kuan, balita sa TV ko naabay bagyo or wala. May pa malamigas na lang taday. Na bahala ka dira, oy. Masinapasmuhan na ka. Gusto ka may mong lamigas day? Ikaw ra! Bahala ka.